Nagamong mga pinalit guys. Katong plat gyo. Kari. Mga gamit sa kananay, kuan ba gripo. O gamit ni Junjun nga pang trabaho. Hi guys, majong buntag ninjong tanan. Ako na pod ni si Jenbor sa Pisanding ang tagmais. Pinalit ni ate dito sa ilang merkado, ang kadako. Tagpila niti. Kung gaulan lagi sa kabundakan rin mga siguro mga 20 minutos. Hi guys, welcome to my YouTube channel. Pangtagkuan. Good morning. Maayos. Ang unggoy. Ang unggoy sa talagi. Nami dari kay si Junjun ay buhaton dari mag-adjust Junjun sa gripo nga nabuslot. Itong banat tama. Habisan din ninjong tanan guys, Ismail lamang gyapon tabi sa gipanungon na tamo matay na. Ang sapatos otan ko. Original. Atira nang iyampo ng mga taong ingana kay nabito Ginoo. Madyon nang panunguhon ta kay mutas sa gatan kinabuhi. Guys. Dinaganan mo uli ginakauyab na. Sus. Sus. Nagidyang mga gamit guys, nagdada. Sud sa sako yung mga gamit. Mga to, murag ang sponsor mga bugas pagsud puro sako may gipang bit-bit. Yan na kay Sikon. Utang ako bugas mi, namaligya kag bugas. Garang gago rin ko ng bugas. Kau ba nung dre? Ang agyang ipangbutangan sa idyang mga tulso. Tanga ni dagang mga pili kasudlang nga bag ka na jo. Pabuslit ang baga na mga hait pa na. Diyan dari guys nagtrabaho. Tangari din. Ay di ilobong ang tubo pa? Oh. Ibalik natin na. Di na ni siya tricycle driver to biruboy na. Abot na siya goslob og pangadyo og tubig. To biruboy. Kani siya guys, barbero, tubero, tricycle driver, labandero og kusinero. Nananitanan. Bakbakan din nato neron. Ayun dayon. Dali ra may inuuna pa na. Katawan ng mga tao nas at ang palibot nga kusog mangilabot bisag wa labti panunguhon laman ta ba bisag wa tay sa siyaw bag mamatay na kuno ko kay piling kuno ko Tugas. artista Ginoo ba siya Siyempre na taya na ni. May mudo na bay mugahi aning yabitubo. Dong. Kuha sa tong bago rin kuan bay. Wala man mga ngipon usa magipanggabas ni mo ni. Ito ba to? secret ko yung gigabas Guys, labhanan ni sa ugangan dato ang magamo CR dito. Grabe ko may ngipon lagi. Tangan na mo og pusit pusit. Pinaganda ng future. kung agsikwa arang ka cute gamay pa pabo duha ka buok pa yung mga manok lamin ni pang sabuning mga manuka Kaway pag yung sa nga na silang daw magtrabaho sige yan ang gijang papa ana danas giyan na sugod-sugod gijang papa taga-abot na manumano. Ay tanga mo promise. Ingon ka. Ayun kawa na ningipon. Ala ningon di. assistant gihapon gi dito sa dalagit assistant gihapon dani pagdating sa uslob wa man kay manghod ikaw jud pero yung masuguan kay wa man kay manghod brownie Madlok. Oy, mga madlok wa na ki masuko. Iwa man tay trahador na patay trahador dali ra kay gi. Babito na ako order ta si Shopee trahador. Pangitaw ni mo to take para ang pikas padulong na dito tas ang pikas gripo. Mapitan duha ni kabukti kay gikan sa diya sa gripong usa ug sa gripo diya Sa sa lababo. tas padung sa CR na pod. Sipag at saga. Mani bilyar. Kulang ra imong kuan ni Pati Flo. Tulo ni kabukong gipalit man. Pagpila din nga na di ay. 30 man siguro 20. Yugihan. nga man na siya unay trabaho no ni jang papa siya na mag-assist Asa diri ni? Oh. Lalo maning kuan.
Ilan naman ang kahoy. Yan na sige, saka sige. Palutsa sa dito yan. 32 ba to, ge? 32 bro. Yeah. Ay gusto magpatrabaho ni Junjun, magpatrabaho nga ni nga tubo-tubo, tawag lang mo sa number among i-commit na mo sa busag number ni Junjun guys. Aon sa kunomi guys, kay da sa atin sige nagpanawag, lamira bag ijang giluto nga suwa. Arang kumot. Sinigang ijang giluto ang na timahuan. Kay ba man siya nga sinigang ang paborito ni Junjun, mo po ijang giluto. Uja sige nagpanawag kay maniud to na kunomi. Uja kamusta man nagkinabuhing tubero? It's okay. That's fine. Hi guys, namidari kay mga una kuno. Ang tubero nato, kamusta magtubero nato? Kaon na yung perming diary diri na. Mara ko ni giari kaon. Pinsa. Giyan. Gahapon ni Ariki. Gahapon ni Ariki ni kaon. Pag naging adlaw ni Ariki na poy kaon, tapos ko kaon na pud. Grabe man, bata abay. Na jang hinukad nga kuan guys sinigang. Lamig jang sinigang kanay saging. Special sinigang. Lutuan jud kang ating sinigang na Dapat si baboy. Kana dili oh. Malagi maglingkod guys, kuya lingkuranan. Di amin lingkuran dia. Nay lingkuran. Tididay ka mo. Kaon. Nay lingkuran dari. Mangangan tanin jo guys, paniud to. Lami ag giluto ni ate. Sinigang nga na isagi. Lalom sa kahoy. Dada pikit ketunon dia. Napudri ang kuan guys, Jijin Burst and family. Nagsamok-samok sa uslog. Ikaw wala ginong-hilom lagi ka. Kaya nga nagutom ka, wala ka na mahaw? Kuya Kol ba? Ikaw tididay ka mo kante. Uy, wala ka na mahaw. Ano ti? Mahaw. Kuya Kol di ay. Nagkuhan pa, nagsalang pa kay lutuan ka di jag spaghetti. Hi kos ning message na sa Messenger, may na ko tagaan bantakag taas na kinabuhi sa imong pagpanungo na. Anad na ko na guys, sa mo kabalaka. Nadagan kadong salamat sa inyo ang mga komento sa Facebook. Manila. Salamat kay ang daghang mga mong daot. Kami gipang daot daghang kadong mga grasya nga niabot diyan mo na salamat kadto sa Ginoo kay nanawang mga grasya nag pursot sulpot ang among grasya. Kay sige mami gidaot. Kay taas ang gatuan kinabuhi. Sige panungo laman diha. Di mo hilak di ay. Nila ko yan. Mga sa mi guys, kita-kita rataon diya. Ay dai ko sa ning message na sa Messenger nga gipanungo kong taman nga dugay kuno ko mamatay ang mamatay na kuno ko isa kong ginanahay nimo ginawat ko nga tagaan magtakag taas na kinabuhi sa Ginoo unja mapasaylo unta ka sa imong gibuhat na kay wa ba koy sa nimo wa kaya ngay dapat ikasuko na imong ikasuko na nga magpuspos kus Facebook pasiksi-siksi nga na jud ko sa una pa sa daga pa ko ingani na ko man nanina ikahangay masuko na kay uyamot ra ko hindi ko dato mo nang adyo lamang pud pagpanungo diha kay basig masumbalik na nimo nang imuhang gipang istorya. A few moments later. Naghimo siya tang spaghetti nga snack. Karang ka beses ate mo dyan ni ijag mo ni midani maikog ko kay di magpudyo. Jagan sa lamay kuring-kuringon mo nang Matamis magaling ko di ah. dyan na pa kuno siya saging matamis na. Nga na si jarang ka busy. Ang pipino ni Jaog ko ana. Wa man siya nag Palitan na pa siya ko ni Jang Pipino. Hi guys, ikan ko dito gahigda ko. Okay. Sakit magang-on si ate nagluto dahil siya spaghetti ang liliw na rin Junjun human na ba siya hang gibuhat nanahuman na guys nagkaring isa siya naginahini ko kanang edit kaya dani ra ko mag-upload kaya basig magabihian mi ba di nami mo ato dito sa Karanay Siwon munang ga butang-butang ko dari headset kay nagidit-idit man ko diyan nakatug ko ka reject pag mata na si ate arang ka busy kay nagluto dahil si jag spaghetti lamira ba ning ijang spaghetti diyan minatamis pa kuno si jag maikog ko basta mani ko dani kay si ate arang ka busy dagan sa lamay ijang buhat-buhaton ba kanang gusto si jag nga permiming busog ingana na sa ate basta moari ko dani ra dyan na si jag ka masikaso busy si jag ganina nagluto si jag ganihay dyan may giluto sinigang dyan nag-spaghetti na po si dyan minatamis na kuno po si dyan saging para na dyan kabisi basta mungani ko kung man na si dyan kanang gusto na dyan nga mga rimi pirmiming busog gan kanyang salamat guys sa inyong concern dito sang po sa Karanay Facebook
Nga na ako guys, magpahungaw ako. Kay nagkahuman, mawa naman. Facebook na may ahang pahungaw. Tabangan si ate nga, maadyo wag ijahang gripo. Diya mabutangan pupusit, tagyan lang lababo ka ng CR. Kay luwi man ka na magusos raba. Kaman ni Junjun og adyo, hinahinay pod mig uli. Hindi may magpagabi. Hinahinay rami kaya tricycle may mo ang down diya. Kuan man ka nang karsada ba, harang ka lubak-lubak. Diya dagan ka yung salamat ninyo guys. Sa tira na pasagdan ng mga nang bus guys, kanang nanungunahon. Pasagdan na nato kay nabitaw Ginoo nay bahala ni Diya. Nang mahilabot si Diya na pabadya ko nang hilabot ni Diya. Basta ang importante wa koy taong gilabtan, wa koy taong apak-apakan, wa koy taong gipasakitan, mura na importante mo nang pasagdan naman nato ng mga tao nga ilabtunon sa ato ang palibot atira nang ipa sa Dios tanan anad naman ko guys na inganaon ko kanagan akong gingana sakad sa una pa hantod karon mo nang anad nako mo nang adyo mo ka balaka kay okay ra ka adyo ko nga nay mga taong mangingnanan ja magpasalamat ko ninyo kay naamo pirmi salamat ka adyo sa inyohang concern napil jud na nga inyo kong gimahal bisag wa pa ta nagkailhanay sa personal kira kaadyo na guys nga gingana ko ni Diya total si Diya raman po'y magabaan di pod ako magampo na lamang ko nga mapasaylo panta siya sa Ginoo sa iyang gibuhat na pagpanungo. God bless na laman ni Diya ka-cute tagi diyang mga kuan gani hapon dagi diyang plato kay murag nigo narang ka-cute guys Wala pang spaghetti. Diyang mga platito. Dato lagi diyang spaghetti. Ang lamera ba na siya mulutong spaghetti? Pag-adyoy cook. Lab na lab nila ilang ili. Mga adyo ko danig lakit ihog mga anak. Musta na magtubiro boy? It's okay. I'm fine. Thank you. Ato nang pais na ako ning tubiro boy. Namira ba kayo ning kuha ni ate, spaghetti? Ito plastic mo marubik yan na kung basa ba ako iso. Wala pa? Ayaw kaya mapunta Pa, snaksa pa. Dili kaysa Naktanin dyo guys. Nya katutan dugo na pun batang dugo po to usa pulo. Suyo ko yung gamay. Suyo ko gamay. Lamit tig mong spaghetti ti. Di Suyo ko yung gamay. kay katong Inig mo kubol na lang. Tika kanang iyang tiplon. Ha? Dong, palabi na ka daw. Sigilan yung soft drinks nga. May soft drinks doon. Inom ba ka na siya daghang tubig? Burot, di tubig sa kagalo.